Mipadayag sa ilang pagkatingala ang pipila ka mga Dabawenyo kung anong nalangan ang pagkolekta sa ilang mga basura. Kung ano atong sayron sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, una nang ipagula og kining advisory ang pipila ka mga barangay nga malangay ang pagkolekta sa mga basura tungod kay dunay naguba nga ekipo sa Davao City Sanitary Landfill. Hinuon sa karon sumala sa sentro nga functional na kini ug ginaapas na nila nga makolekta ang mga basura nga wala na kolekta sa milabay nga mga adlaw. Nanapog og ilong kining mga residente dinhi sa Purok Manggahan, Barangay 76-A sa Davao City. Milikay di ay sila nga makasimhot sa kabaho na sa nagtapon og nga mga basura kilid sa ilang gym. Mag-usa ka semana na matud pa nga wala na kolekta ang basura. Bahog gid kay sir, daghang kay langaw diri magsigir ako pamatay og langaw. Musulod man gud diri ang mga langaw. Tulo ka beses sa usa ka semana ang schedule sa pagkolekta sa ilang basura. Tungod kay wala na kolekta, nagkadaghan ang saku-sakong basura. After Holy Week, nanani siya Lunes hantud karon. Wa gid na siya nakuha. Matagabi naagi mo kawat-kawat na ni kay nganong nagdagan man na siya o. Gamay raman ta naton tung Lunes nakadagan. Ang ubang barangay nagpagula sab og public advisory nga dunay kalangay sa pagkolekta sa basura tungod do na matud pay problema sa ekipo sa sanitary landfill sa syudad sa barangay New Carmen. Ang Davao Centro mipasabot nga Biyernes Santo dihang naguba ang ilang mga ekipo sa Davao City Sanitary Landfill. Nataymingan matud pa nga guba sab ang ilang rental nga equipment. Busa, dili makayabo ang mga truck ug basura sanglit walay mutulak sa basura paubos sa landfill. Resulta, dili maakupartanan og kolekta ang mga basura kay taas ang linya sa mga truck nga natanggong pa sa pagdiskarga sa landfill. Hinuon adlang Huwebes na ayon na matud pa ang usa ka ekipo nga mao'y ginagamit karon. Giuna matud pa og kolekta ang mga basura sa mga highway. Parayong ginahakot karon sa mga truck ang natanggo nga mga basura gikan sa mga residential area ug establishmento. Dugang sa Senro, dunay duha ka bagong ekipo nga moabutay nga gamiton sa operasyon sa sanitary landfill. Matag adlaw, ana sa kapinton kulang usa ka gatos ka dagkong truck ang nagahatod og basura sa landfill. Sara, aminado ang Davao City Senro no nga puno na gayud ang kasamtang landfill. Hinuon sa karon dunay padayong ginatukod nga landfill nga duol lang sab sa maong lugar. Sara. Okay, daghang salamat Argil Relator.